Sama niya mga layok na sumami ay sisag yung iya pero na bulan. Sama iya dal mabesagad, balu ilanaw del norte. Yung kaya pwede niyo karsada na ayat din na karsada na yung alo kabasak. Mount Apo. Masya Allah, kata iya pwede na yung iya Mount Apo. Tanto ko mapiparas kalalangkaw na yung iya Mount Apo. Alhamdulillah, balasan wala. So, miya malay panagutaman ng mayor tanok. Si ko kaya planuan niyan sa kaya first ini yan si sayang kay kabasak. Sabi taman. Siya rin dito. Napay siya mo. At marin nga mga kat. Yes, sama diyan nakatiyap sumi sa Bulan Country. Masyaallah. Jayep tiro na Bulan Country. Allahu Akbar. Kau to suturugan ni Al-Ustada Saida, Masya Allah. At ano din mga kapi ang mga biro na ya. Ano si Sarip? Ha? Si Sarip sa soldo. Masya Allah. Hanto na orange ha? Na Masya Allah. Ati, hayang ata ko na bayini ko an. So pa ko na pipino adi. So kuan. Masya Allah, ana mata ano. Nakailangan na makapamulatan nandi ko. Sige, orange ko nangaran eh. Obey mo sulema. Obey sa kasan. Obey ni kadi sauda na. Susukin niya na bang kadi sauda na tipo hindi anak ng obey niyan siya. Nga na ba kung putay na siya kung yun na bang. Kautuong. Okay. Doon na buro problema. Sa report natin na dito nung makakuha na andun rin mapi kulutan. Mapi andi sang ta ke kuwan. Anda. Dabo na ko ba? Ke asan dia umutar ke mukmina na pamanagi suku bang ay sini ya. Nasi ke kandote. Gimana nasi ke kandote? Sa Tampar Siyo. Tampar sa depan. Nah, ini udah yang utama ba? Hando to si Saida ka. Happy andun ro. Sa ubay no. Ay po tante nasa depan no. Sa depan. Kanya ke Tampar sa depan. Sa depan no. Si kadi gimana? Nah, pamanasi ke Tampar sa depan. Okay. Na final. Pero idea ko na para siguro doon na makuno sa Saida sa hindi makagagupa. Kan ano to? Dito tungan niya supuga. Wayo pa man balo. Nakaisuk ay berang tayo pa man iya kanda boya. Nami susungir bisa. Wayo. Nakailangan ng mga pera ka distance. Pamana mo mga isine na okay. Mga semento Pabam na mga duwa kapiya. Why? Yeso semento. Napaguatan sa mga isine. Si kakayin niya ko pete. Way final. Dito. Insan. Bangami nga pa uno kaya para siguro doon. Ako kasi malabalas. Si Panaman na. Oy, Panama. Si Panamanan. Oy, Tatagusi ko wan. Bukan mano to. Takinulubis. Nananay tanong. Final. talo pa git sir. Nakataya. Tatak ka dito din nga. Wala tayo. Kaya yung lang siya. Dan na miya mga sagya mga durian. Nakataya. Ay, sama niyan. Lagi pa naman napasok ako si Kumbud niya ma-subdivide. Ito. Paman sa report na din, dito na makakawan. Ano durian? Ano kaya lutuan? Ano to ko muna? Natangtangon. Ay, di pa kami nibimpertan nun siya. Ano nun? Kaut. Adi. Yes. Nagpakai siya, Nagpakai siya ama dia. Lagi sur ke tema.
Anta si? Muslim. Ano, Muslima? Nasingan doon sa Muslima. Ah. Kati, alhamdulillah, kati, nasama na yan na, okay. Ha? Tanong ko sa lupa si. Ako, sir. Okay. Baka pagawat mo sa mga ano. Mga 2 kape ya. Oh, kaya siya sunggir. Sulob sungir, baka siya man may sungir, benap kawan sa. Ano na bali niya sa kanila. Okay, sama na yan, nakati ya. Set ano pa sunggir bu? Ya, sama na yan, nakati. Kati ang mga final, si Itanud Pumula, si Haji Abdul Jabbar, Masya Allah. Inshallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, hindi po ba? Mito siya. Na final. Ano ta? Saya kaya ginambuan yun. Mapay mambuya. Nakate. Malun pagawat sa mga pagawat. Okay. Mga 1 meter. Okay. Malamas 1 meter. Okay. Di kena kaya mau problema sana bagaimana mga tos man sa lagi di atin. Berang bun na yun. Bubud na siya. Nabo ay kono na ibutali na nila. Betul. Naku na malun yun ko. Anda. Nana kritikal mas to masjid sa naan para sigurado. Para ang tanong mga dari bedu nana sedin para sigurado. Da. Yeah. Anda di pakadair. Saya. Final. Nah. Ate, Masya Allah. Ano rin, mga pagkakabangan na nakalayan ng Yung iba. sa kapilingon. Okay, Masya Allah. Sama na kati akiw pakata na si dia demi semi din ipulbang yung to bayawan si Abdul Jabbar. Ate. So kabilang yan. Masya Allah. Para madaya o pa maakuan, mapia kapakakuan nung kuan. Kabilang yun. Ate. Si sagyang yung madayon, akalilimpiwan. Sabi man sa Tagay sarap pa kami kata. ng suko para suko. Nga to gira malanap ka pasangan supilot. Okay ba? Sagrado po sa mali ang tanong. Kana kami nung suko ana. Sama niya naging iyak kalian niyo dewan na iyak yung Abdul Hamid. Yung atawag day family. Iyak yan na si Tani Ipalubang pemula yung ito si Bati Abdul Jabbar. Patay si mama kita na sa rabi. Away di ka nasa mananasa. Oy, kapan na na-receive kami dito? Away ba? Panda mapasad yung kadin bisi ang mapasad yung sarakuan at reserve bebed nito. Sama na nakatan mi apasad. Away. Alhamdulillah hati mi apasad. Masya. Diyan na kaya simbiyan sa upo na korona ko sa simbiyan nga sama na pugid rin sin sama. Ano masugod na pipo niya na istrikan yan nanan. Away ba? Matasay. Makanda okay niya. Tama-tama din matamot advance. Masya Allah. What lagi? Lagi ya siya mga pakiwatan. Mapunon man lagi na do ka pa isa. Ano ni Pangokeron? Kaya ano yung subsura pendengan niya patan? Ada kena kurang pendenan kat atas mana? Kurang. Kumanan kat di atas tas. Ay importante na Kenapa dawa ko ano na nga subusuan ini. Dili. Ipi nga ra sulong na ya gitu. Baik ba? Sulong na yan na. Pipi nya ra kana na. Pero lagi du para tayo bunta ludi ni mais lanting. Iya ya. Cerita ka na na, maratas. Okay, straight araw na mo ka. Una na doon, importante yung siya. Away. Bagi ya. Relax ka no. Kenapa? Habayan niyo siya na. At basta nila nan sama nan. Diliwan ang pasen. At masyaallah. Good timing. Dua katubang. Kami akalala. Allahu Akbar.
Nakainsala na, malakay pa. Budi pa niya pa kamayinguran. Hugin, gusto ka pa ko rin na maguran, sama niya. Naman, nasara di sa nun, oranan, kasi pa na eh. Sepan. Inshallah. Inshallah. Kanin talo makitan. Sama na nadinyugo na naging iya. Oh, haya pa sa pama ko pakutan naging data da iya kawan nakapamula. Kanada, kawan, ang mga makabas, ang kanya kawan. Kana. Hadi di ka tumiya ka dia yang ya pengulang kawan berarti Abdul Jabbar. Apa man ama na miya ka dia. At final din. Kuya naman na rin sila na para. Naway na di. Alhamdulillah. Miya final. Hoy, sama niyan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Argi iso Kendud saling mawala argi nga iya si Bayaw. Si Haji Abdul Jabbar, masyaallah. Pakadidis mo arud. Yes, bisa ko pagarim ya si Abdul Jabbar kata hidup salim Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sini piyamula si sagyang ayabulan country si sagyang dalma beseged balik ilanaw del norte. Sama na nagibo ka pagarit sa sagyang nagilingali. TV mo san? Kaduhan dia tu bib. Anak Miya kalaba ka. Ate miya ka ba ka? Bala sa Ano ito man? Ate pa man nasugo pagari nga dadi nga mamubtipo eh. Masyaallah. Na demalen niyo ki Mukhtar. O Mukhtar demalen niyo ki Tamayat. Sudah dukawe komando kaya ka. Masyaallah. Oh ustada. Atata. Nah, di na mga ustad. So kung sa ulo niya nasiya tampar. Masyaallah. Iya ka pa kay man di ma. Awal ba tini way malukan ni sisiyan na ko. di ka kuno na. Pamakakyangan niyo. Lalabatin yun na nan. Labatin niyo na Sila buntungan na labatin niyo kan minsan siya. Ida wag yung kami siya. Oh, adi niyo mo ba? Dumi ba ka ba? Oo, dumi ba ka ba? Na irida mo Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ang mga pamilya niya. Ginatayan. Pakasabar sa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا رحم المساء